Snow is falling down. And Akio is now nagmata. Is now nagmata. Kasi di ba pa? Kaya kuyaman ko. Kanaay mo na itong atuan guys. Sa tinga na to. Hindi mo klaro. Wala. Nag-snow siya. Lanindot. mama. Ano yung mong ganahan atuan guys? Katong nawagtang mi ba? Katong abimig di namin magagawas balik. Zain ani po ang area. Pudagan ka yung snow. Inani to, dyan kaniya mong gipangita. Wag yun min abot atong nga lugar. Kay naka first ato kay sa daan. Nakakita si Takuya og sapatos. Obu nande? Nakakita si Takuya puwa nga sapatos sa kalsada. Anja, mo to murag na something ba? Na something. Anja, wala, gibaliwara to namot. Padadyon si Takuya kay nabis dato na time. Anja, sus, nagtujuk-tujuk rajud mi sa lugar guys nga. Puro snow. Nga murag dead end na ba nga lugar. Anja, ako kulba na kadyo ko handughan nagbuto-buto na dya ang gibuhat ato nga time guys tungod sa kakulba kay nagpray ra jud ko tinuod nagpray jud ko ato guys kay murag naman jud something oy nganong nganong sige ra jud mig balik-balik ba dya gabi na ba to na kuyawan mi so wa jud mi kaabot sa kani ay kanang hotbat sa TL ba dya karon gitry na magbalik ni nga route among gitry og ari nga adlawan kay para di hadlok kay si Takuya na hadlok pud ato nga time ba mong gitry og balik ari kung makatuol ba jud mi diri. Anja karon na nami diri kay so banta matuta dito ka hadlokon pud kadto ang nang pakita na hanin da. Let's go. Ana si Takuya guys baka tong sapatos nga nakita daw ba kay basin daw kuno mo toy nagdana mo nga nawagtang ni. Moy nagdana mo ba nga basin na did in ator mahulog mi sa or something inana ba kay namang gud sa sapatos nga murag na something wrong jud ato nga time ja wala nagpray ra jud ko ato nga time guys sa tinuod jud nga kanang guide jud ko basta magpray ka kay kapila na jud ang hangam na prove na guys ba nga magpray laman jud ka kay murag iwas jud ka sa disgrasya something madisgrasya ka guys pero i-save gani mong life mga inana ba basta magpray lang jud ka powerful jud ang prayer guys nakuha na jud na proven and tested no nag-rain og snow na bird. Ang snow guys, daghan ka adto. Ah, kamite. Tumasa no kawari dayo. Ingon siya kiyog nga di daw ni si Tomas. Kadlok po danig naong. Uy, ang saan ni daruma janay no, papa? Daruma janay? O, daruma mo chuto ni tiro ni. Darumad mo. Toto ni tiro ni. Pero in fairness guys, nindot ang snow diri ay. Sakyo kinadlok. Nandi heranay. Nandi. Akiyo harita kata jang. Mama, tokidok to papa ayana. Ayana yo. Nandi heranay na? Kamusta? Nandi heranay na? Kamusta? なんで入らないここ入りたかったじゃんだからここに来たんだよ スワンとこ行きたかったんだよ Ako na laman ni homol guys kay di man jud mo homol sa Akio masigon sa og pugos nagsigira man ni og saba kay di lagi daw siya mo homol Lami man ni sa pamati guys, ihumol ang tila ni kay init tubig man ni pero kung wa ka naanad kay init sidya pero kung maanad na ka kay lami sa pamati nig hawas nimo sa imong til sa pila ka minutos nimong humol kay lami sa pamati. Ito ni Papa, wa nakahumol diri gusto pa naman tanan sa humol. Ay water. Napod mga laing tao ni ari diri guys kana sila. Gitugnaw na siguro na si Papa ay kay murag paduhong na sila sakjanan basin mo balik na laman siguro na sila sakjanan kadi man jud mohumol sa Akio. To na sa Kuya guys. Loy laman pud kung di maka humol dito nga gusto pud na sa mohumol mo pag humana guys nari ko diri injatang gipato si Takuya. Diyan namin diri ni Akio ay wakata haranggi katagaan og pagkaon kay para di magsaba ba kay gusto ni Jay Papa jang kanunay kauban daloy kay sa Kuyog di makahumol
So nata diri gitaganan ang pagkaan sa Kiyo para malingaw para di na mo adto sa gawas kay nag-snow mo gupod guys sa dis sa muhumol ba tugnaw basta dis sa muhumol nindot man gutong tubig sa tail guys kay init ba init si Jan dira kadyo init sakto ra lang pagkainit sulam isa pamati jang tail karon kay gangaan na kang papa kay kapoy pud to kay trabaho ba sa kapoy ba sa trabaho diri sa Japan kay barug 前来た時こっちの山に行ったんだよね ingon si Takuya dito basin daw dito mis ibabaw ni nga to paglas na mong ari とんでもない kato na saag ni guys dagom kadyo basin mo uwan pa ni og snow ba bye bye we're going home now no we're not going home yet padong kami sa kuan siguro guys amo pa siguro nila sa or kami kay Boga sa padong so tara let's go with us let's lingaw ourselves on the other side ang view ni Akiyo muna yung view pero busy si Jess pagkaan wasi dyan yung tanaw sa gawas bye hey bahalag de perfect basta kay naning kamot sa buhat kaysa una ako man dyan na magbuhat sa karon kay Father, kita yun. Hi Thomas kat na sa Kiyo Akang hi kaseryoso taon sa akong anak ko eh. Wala lang, Thomas. Naday na dito na. Nani tsukore. Kakyot. Nami diri guys, banjo sa kiyo nagluto. Nani tsukore. Kakyot. Ay. Kawai. Nani tsukore. Dali kagire. Indot ko ito guys, kitchen si Jai. Ay, kitchen si Jai. Lutuanan sa pambata pa. Dako man nga playroom diri guys na ay dakong naay parents kay pwede dito mag-massage. Sa diri ay daho ka ito. Na ay mga bata daghan pero ladyo ra hinon mi sa mga bata guys, hindi mag-alcohol lang. Ay, ka-cute. Sa Kiyo kay ganahan mo sa Kiyo cooking. Niliwat ni na ba si ganahan magluto. Nagluto na po si Ja. Madyo ni kay wasa dito sa bang lugar. Na si sa diri nga way mga bata pa. Giluto naman ning pakwan oy. Cute. Cute ka. Wala ganahan ko ani ay palitan sa Kiyo. Ay. Indot kay siya. Hanapin hugasan nga Kiyo kay sa daiso na mong guto gamay. Ay gagi rin na. Mana ko na sa gluto ay. Mana sa gluto magpaabot to kasi dang niluto. Niluto sa Kiyo isda. Sinabaw isda. May sila akite. Oh, isda kita sila. Pago dante. Sakanya. 熱くなった後できた Dik tayo. Dikta. Muna yung mga gipangluto ay giluto ni sa rice cooker na tanan. ミルクあるやん Cute. Namita sa tasa. Cute. Ay. Ang gibutan ni Jang milk sa cup. Lano ka cute. Nagluto na po siya. Nani tsukuro ako. Kawai naman. Si Takuya, mura lang na sa bahay, nag-relax. Giluto, nagmisite. Hambago da. Gisod na po sa rice cooker. ご飯とか入れて Oh, sure. Ka-cute po daw ni nga. Kung ano yung rice cooker. Eh, papa, kuno. Taghangki kaway ni. Nanaghan ang isang giluto ay daghan na.
違うんでもSlow to si Jack, ganahan daw si Mama. ママ好きだから Pero rice cooker laman gibutang. ホットにしとっても Kuyawan po ka magluto na guys kay rice cooker. カニ Kani. ソーセージだね大好き Nani? Aki akong nani? Sakurambo wa, riyori sinayo. Riyori sinayo ko damuno da kara. Sakurambo wa, suko tabireru yo. 魚好きだね Ah, sinabaw ang isda. Oh, rice cooker. Nagsakana wa, sayang kiniri na yo. あとほらこっちにあるよこっちに Ah, sanggoko da kara ne. Ano, sayang wa gohan da kara ne. Ako. ほらこれ入れてこれが Ne? 何ママが好きなの Ipay, tabi mo no, tsukot tayo. ぴょんぴょんもできるよ Gawin ganahan sa tiyog luto-luto ay. Di na ikalimod. Maniliwat ni Mama. Kay itang papa ay. Good luck na lang. Dalaw na gagawas. Mga oras mas gawas sa restaurant. 炊飯器入れちゃうと Kay hasol daw magluto. いっぱいできたよ Sure. ピザとカニ Kore nani? ピザ Kore wa? Kore na kani dati. Kore wa? Akang kore wa nani? 魚 Kore wa? 魚 Kore wa? Ha? Buhan. Kore wa? Ah, very good. Kore wa? 卵 Kore wa? ツム Junyu? Ato sori wa? ソーセージ Ato mo hitatsu wa? お肉 Ah, sukay chan. Akang kore nani? Ha? Kore nani? Tamago? Kore wa? 卵 Tamago da ne. パイ使えるんだ Akang kore nani? Kore nani? What's this? トウモロコシ Tumurokoshi. Corn. Kore nani? バナナ Very good. これは Nato. 納豆 Kore nani? レモン Lemon. Ah, kore nani da? Kiwi. Kore nani da? さくらんぼ Cherry. To kore nani da? ぶどう Budo grapes. Arita diri guys, may massage diri ay 115 minutes. Nata diri guys, nag-massage. Kaya na may machine diri ay nga 15 minutes ba. Kuan din guys, para gini sa mga ginikanan ba nga nagpaabot nga ang ilang anak nagduwa-duwa para relax na sila ba wala paabot silang mga anak nga nagduwa-duwa. Pero karon guys, ako yan na dito ay si Apio ka urbanism papa. Hanggang kita diri relax. Na may tao. Tumot-tumot yung kalawasan. 高いの Sakit ang sa likod. Pinindot na sa likod, uy. 15 minutes, sila ba ni? Natamba. このアドベンチ Inay ba? Nami diri ay wal nagmassage ko sa Q na ay. Nakuyawan ko gasa na sa Q. Nasa trapo dahil sa bali. Kire, gambate. Gambate. Oh, tita. Woo!
Nalingaw si Day.飛んだ飛んだAko. Sa tiyo daw na daog. Gikan mi dito nagduwa-duwa guys. Dan napun mi diri kay mo adto ta sa Red Ribbon. Red Ribbon. Baskin Robbins. Wag di mga lingaw guys. Mga nani rami basta day off. Kami mga lingaw. Mga sige rami laroy-laroy. So nata diri guys sa Baskin Robbins. Muna ang ganahan nga ice cream guys. Kailan kasi ng ice cream diri ni mga cake. Wamining dadyon dito guys kay may crepe. Nangita mong gulkog crepe kailan mi kano crepe bansa puro ram to ice cream. Alam mo dai nasa diri kay na po dai jang ganahan. Mao di ay. Muna ni among gipalit guys ay cute. Ang palita ni guys kay murag lami. May mga chicken diri ay ng pagkaon diri. May mga pagkaon na diri. Pero kanira tong paliton. Waday ko na tao guys, di ta pwede makapalit. Aka, tanong si Kata. トーマスいたのよかったねママと乗ったのが一番面白かったんだななゴードンいた Inani ni sa guys, basta pa daw namin uli kami nga nasa kuan na nalingaw kuno si Jan, Jan nakasakay si Jan mo ni 料理は mauna. 作ったなあっくんな食べ物な Humana ta dito guys, na nata diri ay kay nag KFC. Alita mo palit. 止まりました。お飲み物を袋にお入れいたしますか。 Aka. Motoso ka na ha, careful. Tabi masyo? Tabi masyo ha? Nana tong drinks. Ang drinks ang unang niabot guys. Gutom na kay kuay. Sa sige na maglaroy-laroy ba? Igutom na ko. Dahang gikaan ganina kay panood to kay gamay ra. So gutom man. Nakakita mag KFC. Diri na lang ta. Diri sa Japan guys. Basta Pasko kay KFC kasagaan lang foods. Pero ang uban mga dipod paso kay mamalit ra man pud ko kang kakananan. Pero kasagaran diri sa Japan ang KFC kay halin kadyo na ba sa December. そういえばあっ Gahi kadyo si Jog guys. Pero lami. くん大丈夫アイスじゃなかったね Ay, ako ko. Ano ka gaha? じゃあパパ Mga anta guys, na namang food. Mika. Ang kalama. Hanghang laman. Ako. Garalan mo din pata. ボールやらないよママ Garaon ka ba Kaon na punta guys, another one kay gutom. Pero order din ni ta kuya guys nga na cheese kay kabaw man sa nga ganahan ka tugog cheese. So nani cheese ay lawag na lang cheese ay. Let's eat. Hamal na this. Dapat daw na may uli guys. Kuman na mong tray for today.